So diyan na guys, para-paraan lang ni guys nga makapamahaw lang atong pamilya. Si Nicole, si Cristel sigurado magustuhan din nila ning ahang giluto karon. So hapon sila gipakita aron makibaw po sila giunsa na ni pagluto. So lami kay ni si guys papaya patis. Ako na po ni guys. Si Ruby Provinciana, welcome back to my channel. Dari ko guys kay magkuha ko og usa ka kapadyas. So ato ning anihon guys kay na ako'y buhaton dani guys. Hala hapit na sa mahinog. Oh my god. So maghimo ko og papaya patis. So tanaw na to yung papaya patis guys ha. Kaya ron namin masudan ug magustuhan pa pud nilang lasa niyang lutuon. So tanaw na to guys ug saon ni pagluto. So ahaw-ahaw ni guys. Tama di ka sa sisinin guys na ako'y magamit nga ni Peeler. so ato na lang yung singkisiun. So guys ako nang nagamit aghang sisinin nga sa tawag ni day Peeler. peeler na. So original ni sa guys kay na sa tawag na basahan di ko kabasa. Barberware. So mo itong buhatan guys ato ning hala my god hinog-hinog na. So guys diri sa probinsya magkugi laman jud kag luto di jud magutom ng ating mga anak. So kami guys sa una nabuhi man jud mi nga grabing kalisod pero sa una pa jud ko bata pa ko guys kay bawa na jud ko magasimbolo sa imong mga sudanon namo. Maghibaw na jud ko mga kalibaw ng utan ug nangka so kay bawa jud ko ana guys. So nay daghang pamaagi nga di ato pakanon og tinugong atong anak. So guys ato na ning hiwaon. So human na ito hiwa na ni guys ato ni sang kuhaan og liso atong hugasan. Kay ato na ni siyang bangguron. So makita jud tag pamaagi guys nga makasud-an ta og pamahaw. Basta diri sa probinsya guys di jud ta intunsis di ta mga matay dari sa gutom. Kay nara jud pwedeng kuhaon sa atong mga tinanom. So ikaw giandam ng tubig guys kay ato na siyang hugasan. Kay naghuman ato na naghugasan ni guys ato na ni siyang gudguron o kanang sa tawag na sa Bohol kanang bangguron. So bangguron na to ni naghuman ni guys. Hugas. So karon guys na ni siya pat ka buok ato na ni siya karong bangguron. So bangguron na sa Bisaya na mas Bohol guys. So guys, ano isang bangguron. Diya kitang mga nanay, maghimo jud tag pamaagi nga watay sudan, maghimo jud tag pamaagi nga makakaunta, pwede pud ning sagulan ninyo guys ug sardinas or namoy gamay nga ginaling pero lami na kadto ni guys bisan og kapadyas ra imo ra ni sang timplahan. So ara mong patanawon guys ug unsaon na ni pag timpla. So magkugi jud tang inahan makakaon lang atong anak og lami pud nga di tinughong. Diya, gigad-gad na ho. Ato ni siyang butangan og asin. Din atong pigaan. Na magawas man ijang katas. Kay mo ni jay tuwas sa kapadyas. Diya guys, aning patilawan ni Cristel og lamian ba sa dani. Kay rong mahimo na magmasudana mo dari kay rong tipid na katas ang daghan. So guys ato ni sa hugasan pwede ra pud kaduha or katulo na to ni hugasan pero pwede ra ni sa hugasan natin ni kaduhan sa atong kamutan naman ni maadyo para mawa ning tubig. Kumaan nato ni siyang timplahan. Diba? Mabuhat ra jud nato pwede nitong papasudan sa atong anak. Yugasan ni ang kuan kanang sibuyas ja ato ni kuanon gadgaron kay rong
Pareho siya ba nga kalidad. Kaya ka ba nga? Okay. Hilak na dahil. Hilak na ko. Diyan, apilin po natin di guys. Murag cheese. Patang hangol og pins price guys oh. Habang gagadgad ko dari, sige po siya kagan og pins price. Kay bawang gahilak-hilak na ko naghiwa daning sibuyas. So ato ni halo guys. So diyan na guys, ato na ning isagol. So ato ni isang i-mix-mix siguman ja. Ato na ni isang timplahan. Tanawon ninyo guys ug mahuman na ni. So guys, aha nang gibutang agahos og sibuyas. So karon guys, ato ning butangan og gamay asin. Ja paminta. Naman ni paminta ang gipalit guys. So ato ni siyang i-mix karon. So guys, ang gibalhin ng sidlanan kay wa man mo arang dali ang gamay man yung gibutangan nga sidlanan. So ang gibalhin dari karon masakto jud nato halo-halo. Jaha din yung gibutangan o magic sarap guys. Wan ha maapil og video gani hang gibutangan na sa magic sarap. Da ato diri siyang halo-haloon taman-taman nga mix jud siyang tanan masagol jud ni mga paminta o mga bawang ahos, bawang ahos pareho naman na. So mix lang jud nato ni guys. Japot din tilawan nato ni sakto ra pud dagparat sa asin kay uwang ato pungpunan. Kumanda ni guys ato ibutang itlog ug harina din ato na ni siyang i-prito. Ganun ka simple. So ang gibutang guys is tulo kay murag daghan-daghan man ni. So mix nato ni itlog. So namoy mga kapadya sa inyo ha guys, pwede ra jud mo maghimog ingani para sa mga kids. Kung dili papaya, ano? Kalabasa. Kalabasa lami. Yan din kalabasa. Nabutangan mo gamay nga unod. So ang gipatanaw po sila sa Nicolong si Crystal guys. kuan. Ang kalabasa kay murag burger. Katong palaman sa kuan katong pang burger ba? So patis ni. Vegetable patty. Papaya patis ni. Din guys, nahalo na nato ang itlog. Tanga na harina guys, kay atong mag-mix itong tanan. Mga 3 ka kutsara. So ato na siyang i-mix. Ay mo kabalakas ang kamot guys kay hinlo ni. So first time ni Crystal mo kaon ani guys. So atong ipa husgahan ni Crystal og unsay lami ani. So naghaling si Nicole dito guys. Mix na siya guys oh. So di pa jud kadto sa mukuan guys, puna nato og usa ka kutsara kanang murag basa pa. Add na to kutsara basta medyo murag basa-basa pa siya na. Kanang sakto siya nga murag mupilit niya na. No, kanang mabilog siya. Yes, ito na siyang ilunod. Ito po siyang purmahan ng murag patis. Para murag nice po siya ba.
Okay, upat na sa kabuka ito isud. Diba? Guys, nag-brown na siya. Diba? Patis. Papaya patis na. So, daghan pwedeng pamaagi nga mapapasudan sa itong mga anak nga dili kadyo Hinga unugon. Nilihinga dili unugon. kadyo kuan ba ka ng mahal. Itlog raw garina. Plus, napas mga garden. Kuha ra. Tanang mga gulay guys, pwede ra ganiyon. Depende ra na ninyo sa inyong pagluto. O paghuna-huna sa yung kaniharaning himo-himo guys. Kay sa una, daghan man kong kubasa. So kubasa may gihimo ani karon kay daghan mo kapajas. So kapajas sa ani guys. So patilawan na to ni Crystal ron guys. Later, maghimo pa ko sausawan para dana. Tcharam! Diyan na, nakaluto na ko. So, lami jigado ni guys, papaya, patis, luto ni Ruby Provinciana. So, tilawin natin ni guys sa ilasa daning first time po din namon ni muluto ingani nga papaya patis kay kalabasa man din ang among kasagaran dari lutoon og sausawan gani. Tawag dito kanang sibuyas, dyan ni dahon sa sibuyas tino. So ato na himong sausawan ron guys. Din asin gamay. Diyan guys, ato butangan og black pepper gamay. Suka. Ang gamit na mong suka guys is Dato, Silver Swan. So na, sasawa na ni guys. Humot. Jag sa hambana guys, himo pud siya og ija nga naay With spicy. sili. So hang kadto na. Kung gidaghan ng paminta aron Okay na. Sige na, ready to eat na. Luto na. So ready na mi mang ngaon. So mga na ijang forma guys na anja. Sausawan. Daghan ng suka. Anja kari guys, ang ihatod dito spikas kay aron makatilaw po siya kay daghan man kadto sila og kanang. So pag ready sa diha nak ug kuan na kay hasar ihatod nak. So naghukad si Crystal guys na. Anja adto ko spikas kay ang patilawon si Pindani ug kay daghan man sila kapajas para matilawan po diya guys ug sa lami dani. Saning patilaw ni si Pin. Guys kay daghan ka dun sila kapajas dari. Aron matilawan ni jagin sa hilasa guys ja para magluto si ja og kuan ka ng kapajas. So kapajas ra jud ni. Daipen! Abli dare. Ang ipatilaw ni ja. Asa ba si ja? Dia tilawi gahang giluto oh. Init para ba ni? Para masipin. Dira. Tilawi ang kapajas ni ha. Kapajas. Pero ang sausawan na nasuka nga nay Akong kamutan lang. Eh, kumare. kapajas na day. Sige tilawi day. Kana ako na. Kapajas na ha. Kapag init pa maguna kay mapipaghaon. So ang ipatilawan nila guys kay maghimo pud sila og say malamian ba sila. Sa man lami. Maricel. O Ay, sil. Maricel. Tilawi sil kay nagkaon man di ko diha sil. So nang yung bahay ko dari guys. Kaya di po siya nagkaon gisang sudan. Tani mo dit harina. Ako inawag akong Oh, kay gitungtong ra ba akong te. Harina og itlog katong gani tulo ka buo. Then ikahan ra nimo og magic sarap gamay. Kamay ra pud magic sarap. Ay na magic sarap yung mga ko kasi naman. Kung wala day magic sarap di na Dili usahay dili mo ko magbutang og magic sarap kanang soy sauce ra. Hindi kay hugdan mag soy sauce so magic sarap pa lang. Paya, itlog, harina. harina. Buta na mo ni sibuyas. Sibuyas ug kanang ahos. Pwede kung start. Pwede pod. So sa medyo ikasulti na. Lami kay ang giluto ni Ate Ruby. So harang nang gikuan mga pwede ra dyan sa mga bata. Ato ni ibu dana kay ato. Kamaya. Lami ako sa silbay. Hala, kilamian mo dun sila anja. Ang isa ra nakakapanas ang himo katong taas.
Daghan na kayo sa mahimo. Adto na pus mga bata ang ipakaon. Usa din nakabuk ang kapadas. Thank you, Ron. Aron makakuha pug kag ideya pud nga magluto pud kasi mo. Oh, wala lang may paghiran ni Ren. Nay paghiran sa bay. Pwede ra ka mo. Ang gihimo nga patis nga papaya. Thank you. Ame. Yumi. Thank Salamat. Kaya ikay magluto. Bye. Bye! Kapit guys, lamian sila sa kapadas guys nga patis. Kay mga una pud midaris ang diyan maghatod pa pud ko dito sa mga batas pikas. Diyan salamat kay Kadjo sa nag-send og kuan ron guys para pang pa-check up na ugma. So sa Joko ugma guys adto sa kanang Dumaguete is hospital. Salamat Kadjo sis Cheryl sa imuhang mga blessing nga imong gi-share namo. Salamat Kadjo sa mga grasya Lord sa among papaya. So mga una may karon guys. Patilawan na ni Crystal ni Nicole. Ako. Ug kaning isa ka. Sa usawan nga grabe kahalang dagang sili. Ay imo day kritsap day mo day. Kami naman akong tubig. So atong tilawan ang budget meal ng sudan. Pero masarap. Hindi mo talaga malalaman So- yan. Hindi mo siya gilig payas. No? Nami, Pwede na sudan. di ba patis halang ra ba na, anak? Papa. Papaya, binaling. Magtanom lang kag kapaya. Mga pila ka bulan na naging aning sudan. Yan sabi mong tis day. Day sa Dili lang, may ano may. Gusto mo siguro ni kasi kulang giniling gamay no. No. sila kay gilanlan ra nila dito tanan. Hindi man gani sa yuti. Di gilanlan ni katong anak niya ti si Pin ba? Ni si Pin gina sa nga. Nya kuan ba to kabukang lihatag murag 5 ra. Gilanlan nila. Wala pwede rin nilalano na gilanlan rin mo nak. Hindi ka na po silang kapaya sa babaw. Di ba pwede nang di ka magtughong. Pwede na kang di magtughong basta na kay mga patanom. Kaya sawa na ba tas tughong sa una no? Libre di tughong. Tapos kini kang bilipin sa lawas kay papaya man. Sinday jud loy laman kadto kay buntag tinughong. Mudto tinughong. Sa una ra to. Kay wa man tay tanom no. Manila. Pero karon di na ta magtinughong kay na naman tay mga tanom, kugi naman tag pananom. So di ta magsipag lang ta everyday guys kanang di jud nato mapakaon natong anak og tinughong basta masipag lang ka magluto. Kung masipag man po niya mga anak magluto manang di jud may makaog tinughong. Kamunggay pwede po na himo ni ana. Tangan ni mo itlog. Sa yuti. Basta ako naara kay. Hala gilanlan ni Nicole ra. Mas inday gilanlan po ni siya. So ako yung testing og kaon ron ha kay wa pa ko katilaw. Basta lami sud. Ako na po yung tilaw ron kay lamian man jud sila guys buyag sa luto. Di halos ipapak na jud nila og patis. Bisag wa ni si karni guys lami na sila ano. Pero imong kasi ay para naman sibuyas naman. Minta Gusto mo sa ning guys sibuyas ra jud og ahos. Itlog ka itlog. Tulo ka itlog og mantika. Uy, so yummy jud. So wayin ninyo. Gusto gid mo nimo magtipid. Dili na kinahanglan magbulad. Kay UTI man ang bulad pero may. Nani na lang. Di ba din mo mailhan nga Papaya. Di mo mailhan nimo guys nga papaya. So ako mga ison diya sa buhol lang mo daghang mga kapadas diya. Susundugan ni ninyo kay murag wa pa jud mo katilaw dani. Ang pares guys oh. Wala akong bana oh. Proud kayo na sisang Sunod mag-ibento ka kanang lubi na pud mo imong layon pagluto ba. Usa na. Naway mo gali ng utanon. Ganun lubi ba? Kada katang lubi oh. Lawoy pero lami ana ubod. Ako to ubod. Speaking of, nahulog Di katong katong ubod sa kawayan, lami ko to. Labong.
Lang ga. Ito na siya palaman. Kadaghan nga mong nahimo sa usa ka buok guys, siguro na sa mga 25 ka kuan ngani. So duha na lang nabilin kay giganahan taon ng prinsesa. Burrito jud ay jud niya. So first time pa namo ning gihimo guys, pero gustuhan din nila so kada adlaw din mo Kaya mga naman luto sa ngani. mo sa una po, gatong puso sa saging ba? Bula-bula po guys naghimo mo bula-bula nga po saging. Pero kato si haso lang to kayo kayo magtantaron mo to kinuhon mo gitong bayo. Wala guys, sa pipista San Juan Bautista, daghan kayo mga tao dito sa bye-bye guys. Nga mo ni among handa guys sa pista sa San Juan, pero lami jud. Jud ni kamahayan ang kalami. Finally guys, nahurot. Salamat sa grasya Lord. Kay yan. Salamat jud gado, pero bawal ra ba jud ka suka, inom dahan tubig ha. Diyan ang Paris, hurot pag dyan kanan. So nga na rin atong pamaagi guys, nga di ta magtinughong. Kay sa everyday magtinughong ta guys. Pero ako dyan noon, nabuhi man yung munis tinughong noon. Pero karon kay na naman kay mga daghang mga tanong, pwede na dyan ka mag... Dili sa probinsya, kung kamo Wala di problema. dili yung ka makakaugtinogong. Dili ka nang sipag ra jud ka ganang mga tapulan dyan noon. Aw, dito ra tugong-tugong kay mga tinapol magluto-luto.